Check! Hapit pa ka si Bay Ramon sa iro mga idol. Gikan ni siya nagpalit og staying in town. Para unsa man na bay sagol sa Tikitix? Asa man? Nagtago ako. Ay, sus. Madakpan na lang. Gitaguan day niya kay hadlok siya madakpan ba. Likurban day kuno wala siya kumpiyansa. Unya ako siyang gipangutana kung wala ba siya maapil sa lista. Wala man ko kag-appeal sa lista bay. Ana ba ya? Na day. Di mahimo ba? Oy Manuel Cristian, binaam lagi si Bay Ramon sa listahan. Lupigan gid ko aning Bay Ramon ing kupisot. Snappy nas Bay Ramon Manuel Cristian. Maayon lang pod na niya palit og tiki-tiki. Laro ha kuno na Manuel Cristian, nganong ikaw na iri si Bay Ramon wala. Wala ka iris sa lista. Wala. Si Bay Ramon sa lista naara gihapon. Pero kung si Bay Ramon pa istoryahon, bisan og ilista pa siya basta dili si kauyon. Sa iyang boto dili gyud nila maangkon. Ginaaman pud ni siya prinsipyo mga idol kung dili siya kauyon. Ako mudawat anak. Kalakaw na mo tang. Klaro hindi ko yung buta niya. Hindi lang ako mudawat na iyang kota. Ay, naagi day prinsipyo si Bay Ramon pero okay ra man gid unta na ko prason. Kay dako-dako ra ba pod nung gipangsulod sa sobre karon. Anugon pod kung dili nimo dawato sa tiki-tiki insured na tabay mon. Ha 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 ha. O ana gid unta lulubot yok. Manuel Cristian kana si Bay Ramon sunod eleksyon ako nang padaganon. Padaganon ko nang walay purol. Unya mao ni prinsipyo ni Bay Ramon mga idol. Kaya itong tao nalungkot na to. Ato sa ta? Adto ta. Kung katong lili na to malungkot kayo. Wala sa ta. Mao gini sakto Baymon. Kung asa tong tao nga duol sa tong dughan, alangan man og adto ta sa mga tao nga atong katungod tamakan. Labi nagkabus uyamot ra taning kalibutan. Pero sa mga kwartahan ang ngisi abot sa dunggan. Mao na giingon man ni Chris TV og mata pobre. Ay kung mao nako prasa na ilang kwarta ipalit og tiki-tiki. Nga ay.